Ako si Diyos. Tapulan ko pero na ako'y pangandoy. Tara, kuyugi ko ninyo sa pagtrabaho sa akong mga plano. Bisan hinay ang progreso pero nasugdan na. Layo pa pero layo na. Nagsugod sa ginagmay nga pamaagi aron magka-ideya about farming. Hangtod nga ready na sa pagtuman sa mga pangandoy. Walay perpekto nga tao, mao nga muagi kita og pagsulay sama sa palpak og sayop nga mga negosyo. Kapila man na failure pero dili na mao'y rason para hinuktukan og mawagtangan og gana para dili ipadayon ang mga gusto nga haruhay nga pagpamuyo uban sa imong pamilya. Kay walay laing tawo nga mulihok og mutuman sa imong mga plano sa kinabuhi, kundi ikaw mismo sa imong kaugalingon ang dapat nga mulihok niini. At my age of 21 na ay opportunity nga niabot sa akong kaugalingon nga mag-business og of course gigrab na ko ni pero dili pa day ko ready sa akong gisudlan og wala gyud magdugay ang maong negosyoha. Ana sila maayo pa yung magnegosyo og illegal kay dali ra ang kwarta. O tinuod dali ra pero dako ang chance nga dali ra sad ka mawala aning kalibutana. Mas maayo man tong ginagmay basta sa tinarong nga pamaagi. Human sa pila ka tuig nga pagpanarbaho, nakatigom na sad ko o gisudlan nako ang pagpaninda og pagkaon which is karinderya. Pero again, wala gihapon magdugay og bisan sa ingana pa ang nahitabo, wala gihapon ko mosurrender. Kay gahi man kog ulo, nisuod na sad kog supplier og butin og pagkaonan through online order kay pandemic time to siya. Og wala gihapon mag-work ang tanan. Nahunong gihapon ang gituohan nako nga mauna ni ang akong buinas. Kung sa inyong side, kung ingani ang inyong maagian, magpadayon pa ba ka or undangon na ang imong mga pamasin nga basin mauna ni ang hatag sa Ginoo diha nimo pero dili. Sa akong part dili na mao'y rason para magtinapulan kay gahi tagulo so padayon ta oy. After pandemic nibalik na sad kog trabaho aron magtigom og musuway na sad og pamasin og this time nakanahuna ako nga what if mosulod ko og farming kay basin wala sa syudad ang akong swerte. So I decided to quit my job again og sugdan ang akong plano. Og karon na ako sa probinsya naghinay-hinay og tuman sa akong mga pangandoy. Ops kay bawo ko unsay naa sa inyong hunahuna. Dili na sad na magdugay pero dili sad na malikayan nga maunay mosud sa atong hunahuna tungod sa mga trials nga naagian nako. Pero dapat think positive lang kay God knows sa atong pagsakripisyo og pagkugi. Siya ray makabuot og kanusa ang atong saktong oras para sa atong kaugalingon. Bali taud-taud na sad ni na akong pagpamuhi og baboy hangtod nga nakadesisyon ko nga biyaan akong trabaho ug mo-focus na ko ani. Og grasya sa Ginoo gipun-an pagid niya og fish pan. Og dili lang usa ka fish pan, 5 ka buok fish pan ang gihatag niya. Mao nga nakaingon ko nga wala ko masayop sa akong desisyon. Og daghan pang mga plano nga kung itugot lang sa Ginoo iya kining ihatag. Sakto man ang ilang giingon nga walay madato sa pagpanarbaho, pero mao ni hinungdan nga magsugod ka sa imong mga pangandoy basta tarungon lang nimo og dala. I mean, sa kada adlaw nimo nga trabaho og sa kininsinas og binuwan nga sweldo, dapat naa ka igahin para sa imong future, which is tinigom. Pero dili ko mudanin ninyo nga abi nga naanay tinigom diretso dayon ka og hawa sa trabaho. Mas maayo nga mag-research usa ka unya magsugod sa ginagmay hangtod magka-idea ka ug kung maabot na ang imong kaugalingon nga makaingon ka pwede na ana na ka mo desisyon pero nindot man sad nga naa kay trabaho naa sad kay negosyo hunaon lang gud nimo nga sideline depende na nimo ug asa ka malipay. Og happy farming sa tanang nag-farm diha.